saya na lalapit sa musika. Hayaan nating dalhin tayo. Ito ang ating sandali mula sa ransyong katabi. Mga awitin ng ating buhay. Ang sarap sa tenga, sa bahay, sa vela, sa opisina. The best, itong katakada, Spirit FM. Buddy, the best buddy, the best buddy, the best buddy. May gihambin ka ba nga suliran? Doon na ba'y naghasol sa imong pangisip? Nangita ka ba o kahupayan? Ubani kami ning programa nga maghatag og katin-awan sa mga kalisdanan nga kahimtang dinhi sa programang Dangupanan. Dangupanan. Breathe in me, O Holy Spirit, that my thoughts may be holy. Act in me, O Holy Spirit, that my work too may be holy. Draw my heart, O Holy Spirit, that I love but what is holy. Strengthen me, O Holy Spirit, to defend all that is holy. Guard me then, O Holy Spirit, that I always may be holy. Breathe in me, O Holy Spirit, that my thoughts may be holy. Act in me, O Holy Spirit, that my work too may be holy. Draw my heart, O Holy Spirit, that I love but what is holy. Strengthen me, O Holy Spirit, to defend all that is holy. Guard me then, O Holy Spirit, that I always may be holy. That I always may be holy. Amen. Okay.
Good evening mga ka-spirit. Sa ngalan ni Ma'am Annie Libres, ako si Novi Ramos, kauban si Ma'am Grichelle Ferrando, o ang atong technical person nga si Jay Del Rim. Ug welcome sa atong programang Dangupanan. So good evening everyone once again. And this is an exciting night. Ma'am Gre, good evening. Kumusta man ka diha? Hello, maayong gabi sa tananoy. Labi na ang ato ang mga suking pigpig paminaw. Dinha sa radyo o nagsubay ni ining atong live streaming karon dinhi sa programang Dangupanan. So okay ra jud kaayo diri na side no. Mingaw kay ta karon kay wala si Ma'am Annie. Yes. And naghulat sa tong mga muabot pa na mga bisita in a while. Correct, ma'am. And Ma'am Annie, we miss you here, and yeah, I believe that next week we will be with Ma'am Annie in our segment. Naminaw pud si Ma'am Annie karon. Hi Annie. Hi Ma'am Annie. So exciting kay to ang topic karon no. Yes. Nindot nga daghantag i-discuss again, and to our listeners, you are very welcome also to share your thoughts to us as we are going to discuss this evening. We are live in our Facebook page in DXGN 89.9 Spirit FM. And of course, daghantag ginalook forward this evening, ma'am. Yes. Nga mga discussion. And one of our the things that we will going to discuss is kanang mga, of course, we're talking about the mental health, the importance of the things that matters to us as we move forward, and as we basically live our lives, So usa sa ato ang kaning hatagan o discussion karong gabi una kaning Maslow's hierarchy of needs, ma'am. Yes. We're familiar man kaayo ni sa tua when we were still in college, di ba? It was being mentioned. It is actually a theory of human motivation. Yes, human motivation. So Novi, unsa day mong need? Ang question mo, motivated ba ka? So daghang mga questions ato ang mind. Yes. And we are trying to basically discuss that this evening. So Ma'am Gre, looking onto that sa pagkakaroon, what do you think is, motivates you right now? Di ba? Before ta mo dig deeper dito sa ato ang real discussion. Ang nakapamotivate jud sa kuha karon is of course ang akong mga anak. Diba? Yes. Sila jud ako ang number one motivators, inspiration para mo proceed mo padayon sa paglawig niining mga challenges and trials, and kay namagud sila nagalook up sa imo as parent, of course. So, dapat makita po nila na strong ang mother, happy ang parents, ingana sila ang nahimo na kong mga motivation. Yes, no? Daghan gyud, especially in your case, ma'am, no? Lahi ra gyud pag naana sa mother level. Mother level. Ikaw no, ako pa yung mangutanan sa imo di. Unsa man po jud ang nakapamotivate sa imuha karon? Daghan, ma'am. Daghag factors considering nganong magpadayon ta sa ato ang paglawig, pag-journey. First of all is my connection with God, ang ako ang faith nga everything that we do is gracias sa Diyos. No, we are here to touch others' life. Yes. We are here to inspire. We are here to to basically be a lesson, or could help other people then and to ourselves, diba? Secondly is siguro my family. Kanang right now, just to share it, I'm actually the breadwinner of the family. Oh. So I am very motivated to wake up every morning. Early. Yes, kanang
you need to have that kind of motivation to move forward. Kaya naay mga tao, naay mga important persons sa imong kinabuhi nga tagaan og dakong pagtagad o dakang tag responsibilities. And myself, akong kaugalingon, nakita gyud ako nga importante gyud na motivated ka to live, to work on your purpose. And I can see that I can do more with the love of God. So manang motivated gid ta always. Yes, we should be motivated every day, miskan pa sa mga kahigwao sa kinabuhi that serves as our motivation to move on, to pursue in everything that we do. Correct. That is for the betterment. Yes. Dili ta pwedeng mumata sa buntag nga wala, dili ta motivated. Exactly. Yes. And tanan grasya sa Dios, di ba? We need to be thankful enough. And that's enough motivation that we need to continue our lives. This is definitely a gift. Kana pag mata pa lang nato daan sa buntag, isa na kana kagrasya. So dapat maging motivated ta kay nakita pa ta sa adlaw, Yes. naka-feel pa ta sa fresh sa air. Nakita pa nato atong loved ones. Yes, and nakita pag jud nato sila buhi gyud ta dakong buhi. Exactly. Dito sa kanina gisgot man ta atong Maslow's hierarchy of needs. There are 5 actually. Ang first is ang basic needs, katong physiological needs, and then what's the second one kay Novi? Ang kaning tawag nga security and safety needs. Security and safety needs, and then ang ikatulo, Ang social needs. social needs, and that is actually refers to what? Social needs. So naadya din ha. Ang ikaapat na need nato is ang ang STEAM needs. team need. And of course, ang pinaka-top or pinaka-tip sa tong pyramid is self-actualization. Yes. So katong gisgot ato ganina pahapyaw pa lang to, pero part na siya dito sa 5 motivating factors, no? Exactly. Maslow's hierarchy of needs, diba? Basically, mga kaigsuunan is motivation na for us to wake up, for us to be happy, to pursue what we wanted to achieve each day. Ana. So, Correct. kinahanglan dyan din natong mukaon. O sama ka ganina, di ba? Ni matatag sa'yo, tungod kay ang need nato, unsa man, unsa atong need, of course, need natong food, need natong water, air, temperature, ang sa pa need nato. Those are basic needs. Exactly. Siguro Ma'am Lindot po, no, as we going to move forward sa ato ang mga tigpaminaw karong gabi una, we will ask them what motivates you. Yes, to- atong invite atong mga audience na mga taknaa. ato silang that they are welcome to share to us. Yes, o para makabalo sad ta kung unsa pod ang ilahang life, as are they motivator or are they sa tawag ani kadang na may ginaingon na tormentor. Are you a motivator or tormentor? Wala pa. May mga questions, no? Dira na part. Okay. So let's discuss about katong gi-mention na to mga 5 the needs in the hierarchy. So kaning nagsugod ta sa physiological needs. Okay? You've mentioned about these are the needs that are vital. Yes. For our survival. Yes, Okay? survival gid siya in the first place. Katong example ni mga food, water, tong breathing, o kato siya. That's the first level according to Maslow. And I remember it when I was still in college, di ba namang yun tayo mga pag-touch ani nga mga topics. I can still remember nga sa ato ang mga social science no? Yes, Ginatan dira sa USEP. nga subject. Nga kanang this is actually the basic needs, di ba? And of course we need air, to breathe and all of this, water, food, ana. Na-remember na ko akong teacher before nga kanang one of the katong
challenges ba nga gistorya nga where are you now in the needs katong nato gani so kung nakita nimo ang kaning physiological needs ay these are actually vital for survival. Yes. Di ba? And sa giyon ko pa ganina, we are pag mata pa lang nato, like say I consider that sleep could be somehow a vital, di ba? Vital need. Kanang pag mata pa lang dahil di mo sa buntag, God gave you already the need, yes. the vital, the basic needs, I know. Pag mata pa lang nimo. Gani ka ng air. Even sa pagtulog na to, syempre, no, kay mo ginhawa, all the time. Yeah. And even sleeping, it's a basic need. It's a vital need. Yeah, pero karon murag tung ana do to sa unang panahon, sa una masukutan, no, sige tagtawagon sa tong mama nga tulog na lagi. Papugson siya tagtulog ba, pero mo na maghilak-hilak pag yun momo mo yan, pero karon nahihimo na yung vital, exactly, no? Ang pagtulog as you grow old, di ba ma'am, lahi na mo, baliktad na ba katong bata pa ka barag malagot ka sa imong mama kay patugon ka. Karon maglitad jud kag tug. Yes, karon pa ma-realize na importante gyud ay ang sleep. Correct. So that's the physiological needs in the first level. Yeah, parang physical needs na to ba? Yes. And the second is kani ginatawag nila nga security and safety needs according to Maslow's. Mali siya ang mga kanang mga financial security. Yeah. Kasi since na-feel naman ni mo no nga, okay na ka, makaginawa na ka. Humana ka dito nga level. Okay, nana ni mga financial security, kaning health and wellness. Yes. You know, very ano na siya karon, daghan na kayog mga makita ta sa social media nga naga-promote yun ang iyon ani. Yes. And kaning safety against accidents and injury, kana mga mga makita nato ang security. Dapat secured ka na kay tenure. Kung sa kaning sa government employee kay dapat na kay security of tenure. So din pud kayo dyan nato na mga sa tagani kanima safety needs kay mo manay mo sustain sa tong mga basic needs. Correct. Diba kinahanglan nato mo bayad og tubig. Yes. Na supposed to be libre ra man unta na. Ada hangin, kinahanglan na natong paliton, di ba Sam? Di ba nakatong panahon sa pandemic, kinahanglan kay ang hangin. Oxygen. Yes, so paliton. Itong mga tanks, ma'am, no? Yes, even ang pagtulog, paliton gyapon because we need to buy medicine for us to sleep. No, singana. So, tapos ang security in terms of medical, for example, kasi wala ta kabalo say may tabo at the end of the day, the end of the road, mahana. So those are things that we will be needing, and that is every day. Yes. Kung sa kaya tay mga naas nila sa Facebook, sa Facebook nato din karon Facebook comments live nato, di ba? Masigna na tay mga pangutana, ready gud kay mo answer ni Novi. Yes, okay. But actually timing sad kay ni nga topic nato kay amua pod actually ning lesson no sa management na mga subject. So part siya sa amuang history of management no, parang school of thought no in terms of management. So murag makarelate kay kuan. Daghan pag motivating factors dili lang kay Maslow, but this one is very specific to something that we will be needing every day. Yes. And by the way, my friends are actually chatting me ba na I want to be part of that conversation. Ay, perfect. Ganahan daw sila. But we have actually listeners from Luzon. Okay? Uy, hello, magandang gabi. So dapat mag-Tagalog pala tayo. We can definitely speak the Tagalog and English. They can definitely understand. Okay, we have some comments here in our Facebook. They're just greeting. Okay, we have Manilda Rigodon said maayong gabi diha kanimo ma'am. Okay, and my favorite person is also listening to us, Coach Libni Fortuna. Regards kay Sir Novs, and hi Coach. Okay, hello Coach. Yeah, Coach Libni is one of the most inspiring persons that I ever met. She is also a
life coach. Yung nana, ma'am. O, nindot nga. Imong social factor din ha, Joey. Mga needs na Imong to. social need is Was being na-jud ka, addressed. no? Na-address na ni Coach. Hi, Coach. Hi, Coach. Pwede Good po ko nimo evening. i-coach. Thank you so much for, being with us this evening. We also have here, Zita Baino. Okay, hi, Ate Zita. Bugnaw kaayo ang ato-adong voices, ma'am. Oh. Inom ang good bugnaw nga tubig before we so good. Di ba, kaya mo ang need lang yun for you to listen to us is for us to provide you with a golden, soft voice. So yung ana lang yun, ano? Yes, hello, Ate Sita. And, Hello, Tisita. and thank you very much for being with us this evening. We also have here Lori Quivelias. Good evening, everyone. Hi, good evening, Ma'am Lori. And we have Kyle. Okay. Nov, I love you all the way from Manila. Okay, Kyle. Hi, Kyle. Okay. Wow, from Manila. Yes, we have another we are listener as far there. as Manila. Pero Okay. na-jud ko i-wait the visitor no na as far as outside Philippines. Oh, Coach Timney will go to Australia then next week. So, yeah. So Punta next kami ng week, kapat- Nanapot nanatay tayo, listener. international. Yay! Okay. We have also Malud De La Rita. Good evening, everyone, and God bless po. God bless you too. Si Ma'am Hermie naghatag sa tuwa og message. Good evening, Novi and Gre, and to all perished Socom. Hello, Mother Herms. Hi, Ma'am Grabe si Ernie, I Ma'am miss Herms. you. No, ano pa, is very alive, kicking pagit kaya at this hour. This hour. So we have also Noni Bagwe and send us an heart icon lang. Heart icon. Ang sige na siya. Okay, so good evening once again. We are actually discussing about the Maslow's hierarchy of needs. We already discussed about the physiological needs, the security and safety needs. So makita ni mo, ma'am, no, nga atong na-discuss kanina is mga nakita na itong vital for survival. Yes, no? yes. When you are done with that, when you feel that the needs were being addressed, were being given to you, you will go up to the next level. Yes. Muna ng mga security and safety needs. Okay, muna ng kinahanglan na putag mga financial security. Yes. That's why we are looking for job, we are looking for ways to earn money, Yes, yes. We cannot deny the fact that money has a big factor. role. Kumbaga, has a factor. Exactly. In our survival. Again, Yeah. again in our motivation, as we move forward. Okay. Kabalo ba ka novena ka ng salary or sa tali ka ng salary or kani-ganing reward is mo na siya sa management hygiene factor. Diba? Like hygiene factor. Yes, diba? And right now, we cannot deny that we are being motivated to work. We are being motivated to earn. Kay tungod, daghang tag gusto pod na Yes. mabuhat, di ba? We wanna travel, we wanna provide the needs of our family, even our own needs. Yes. So we need to have that kind of, again, needs, di ba? Yeah. And that's the level of the security and the safety needs. Yeah. Okay? So, ani mga health and wellness, okay? Nakita po nato how important it is to be healthy. Oo. Karon gani part na sa tuwang daily lives ng kanang mag-exercise. So even sa school, no, every Friday nami ginatawag nga health and wellness program. So nami mga exercise nga ginahimo pero ang tagtungod, no, labi na ako kay dili jud makaadto dito sa ground, no, sa field para mag-exercise. Pero it's actually a need. Yes, Feel it is. It's part of the second level. Yeah, of kasi the need. for good health, ano. Yes. So, mo ni ma'am, kaning mga health and wellness, let's talk about it, no? Kanang in our kanang realization at this point of time ba na because of the food intake, may nana ma'am, no? Because of the jobs that we have, sometimes we neglect that kind of the need ba? Yes, No? oo. Wala kay nato natagaan og pagtagad. Pero once na matarog na gani ang ato ang
health. For example. Oo. And we're Ano not yung just mga talking about the sakit-sakit. physical health. We're talking Yeah. about mental health. Yes. Ba? Emotional health. Okay? Nga, importante kaayo, no? Nga, ma-develop di ay siya. Ikaw, Novi, since part ka sa ba, young people, young adult, no? Yan na. How do you like kanang take advantage of this kaninga mga needs, no? Labi na ikaw kanang during by your school or college days, naga-work ba ka to support your needs? Yes, Ano ma'am. ba? I am thankful that I experienced also those moments, no? As early as 18 years old, ma'am, when I was still in college in USEP, okay? Yes. So, We are Yanong. yung mga yanong Yosep yan, Okay. may mga kaigsuunan. And thank you very much because we're given a chance to have scholarship, may nana. Kay di na to madinay nga lisod, no, sa kanang nay mga kahimtang sa tuong kinabuhi nga challenging yun, okay, especially kanang natay mga challenges on sending us to school, may Yes. nana. So I started working when I was 18. So, ang education is also our need. No? Exactly. So, giunsa nimo to pag-balance na wala joy na sa ba wala ba na diskohido, tama ba kung term? Parang wala dito'y naligsan ba, tanan is kanang pantay. So na provide imong basic needs, naka-work pa jud ka, and then at the same time naka-eskwela pa jud ka. Exactly. Because nowadays, no, akong nakita labi na sa akong mga estudyante na they are actually working because they wanted to support their studies. And then their basic needs as well. For example, ang ilang boarding house, no? Syempre lang everyday. Yeah. Knowing Shelter. that, shelter, it's actually our Food. basic needs. Oo. Clothing as well. Yes. Vital needs na. Yes. And then, ang medyo nalisdan ba sila? And then, dinha na mo gawas ang ma'am, depressed ko. Kani may anak ba? Na that should not be supposed to be your responsibility. Pero they are actually, their purpose is to really help lang naman their parents. Exactly. But the bottom line is how they feel about it. Yeah, ang ilang clamor ba na, ma'am, depressed kayo ko, ma'am, di na ako kaya. Ya ikaw nga maminaw, sa ni mo pag-ingon, laban lang. No, pero laban lang is not enough, manggod. Yes. Ano nang naipasabot sa ilahat. That's why, inig magtudlo ko. Mura nagwala na ko nagtudlo, no? Mura na akong nagwali. Because Yes. those are clamors and that needs special attention as well. I was in the evening class before. Before. We have a special program in USEP, if you remember that. Yeah, pero wala na siya. Wala na siya karon nag-exist, no? Sa una, I chose that program kay tungod, I was really planning to work pod, to basically support myself in the long run. We have this program in USEP. I'm very thankful to that program before. Okay, most of my classmates are also supporting their studies. So, naagi panahon, ma'am, nga maka-feel ka nga kanang burag lisod, kapoy. You know, you are working at the same time you are studying. There are challenges at the workplace, and you have also a lot of responsibilities at school. So, naay mga physical, kanang health, kanang challenges, di ba? Yes. Kan dili ka katarong dahil og tulog, or kulang ang imuhang tulog. Okay. Kana pagkaugma ba dili ka wala di ka concentrate sa klase no magtanga lang ka. And then actually napokoy isang ka na encounter no that while having my class akong estudyante napod gahilak. And the reason is basta ang reason niya is ma'am bugat na jud kaayo para na ba pero syempre mo na ang sa mga adolescent stage ba sa nga ng mga age they are like 19 20 years old ingon ana kanang how to treat them ba maybe as a friend no later on sa tuang hierarchy
Yes, of needs. ato nang makita, no? Isa po na siya sa mga kinahanglanon. Yes. So daghan kita kailangan, daghan tag pwede, ma-share, ma-discuss, and hopefully ang ato ang mga listeners mo share po silahang thoughts no about ana. So lastly lang when it comes to about your question, ma'am, dito no, nadyo mga times nga challenging yun kaayo. And one good thing is imong mga kauban pod, mga classmates mo makasabot pod sila, and your teachers also can understand. That's why na I get you when you say na no, na-part sa ako apod na I'm just focused on the lesson, but I'm also trying to give them mga words of kanang pampa-uplift. Yes. Dagan jud tag So, mga grabe gyud kay ka-hard, ato ang mga as we go on, we have a lot of needs. Na jud tay mga needs on how to definitely survive. There are parents actually na dili jud nila gusto ilang mga anak na mag-work. But ang ilang mga anak gusto na lang pod to support them as well. Labi nagmakitaan siguro sa pamilya na mag-away ang parents kay wala sabi sudano na to karon na ikaw nagtrabaho something na ba na madungog sa mga bata. So mo na wala ta kabalon sa sila sa balay ano ba na kanang very kanang makasakit dughan kaayo ilahang mga story. So ang nahitabo karon is that kanang daghan kag i-consider as a teacher. You need to consider your students' mental health. Exactly. Nagyun na siya permanente. That's why before before me mag-start sa mong klase, mayngon sa gyud ko mga class, just tapika sagod ninyo inyong classmate ingna sagog, are you good? Yes. How are you today? Kumusta ka? So mo to dito magsugod, magtabi na tanan na dito mo gawas ang mga emotions. Sana kung pwede lang the entire 1.5 hours na mo lang na imong isgutan, pwede good kayo. Oo, because mas dagan pa sila gusto i-overcome. Exactly. Oo, siguro no? Grabe ang challenge karon. Yeah. That's why siguro ma'am, one man obvious nga kanang unta buhaton sa tanan na we need to be kind to each other because we don't know what they are going through ba. Wala Be takabalo. impeccable with your word. Exactly. Kanang maing ana. Kanang wat takabaw unsay giagian aning person nga nasa tubangan. So daghan patag mga discussion daghan patag mga questions nga nasa tong mind and things that we would like also to discuss. So we will going to continue our discussion on the following needs na po to mention to the social needs, the STEAM needs, and lastly, this self-actualization needs. Okay. So, una na ipadayon, Novi. Yes. So, mga ka-spirits, stay tuned. Mabalik lang gamay. Kadali. Mabalik pa ang atong programang Damupanan. Eleksyon naman usab di ay. Oo, Rag. Sa October 30, Lunes ka na. Unsa man? Boboto ka na gayud? Oo, Jen. Kay natagam ko nga wala kumuboto ni atong eleksyon sa pagka-presidente. Ami daog sa among lugar nga mayor. Dili man day angayan. Ngano nakaingon ka ni Ana, Rald? Tiyaw mo, Jen. Wala gyud gibuhat ang among mayor karon nga ikaprogreso sa among lungsod. Nagsige lang og pangguba sa among dalan. Nya, hapit na usa ka tuig nga wala gayud ayuha. Mao ba? Nya, unsa pa man ang iyang natuman nga mga saad? Wala gayud. Nagsaad siya nga ayuhon ang taytayan nga naguba tulo na katuig. Apan hangtod karon dili pa gyud maagian. Napuno na lang og sagbot og bagun. Husto gud, Rald, nga mutabang ka sa pagboto sa angayng botohan. Sige na, nakaparehistro ka na ba? Humana oy, busa makaboto na gyud ako. Og di lang kay kanara. Mutabang gayud ko sa atong mga grupo sa PULED aron maedukar ang mga batan-on mahitungod sa pagpili sa mga angayng botohan. Husto ka gayud, Rald. Sama kanimo, moapil mo sa bako sa grupo sa NAMFREL ug sa PPCRV. Usa ka katolikong grupo alang sa clean, honest, meaningful, and peaceful election. Buot ba natong magmatinud-anong mutabang sa atong nasod? Gamit ang gahom, nagihatag ka nato sa atong konstitusyon nga ang nag-edad og 15 hangtod buhi pa mahimong butante sa matag eleksyon. Basta taga Davao, maayong piniyalan, kasaligan.
Oh my! Ay naku! Dalas nating marinig na sinasabi ng maraming tao yan. Bakit? Depressed ka? Nalulubay ka? Nanghihinayang ka? O wala ka ng pag-asa? Smile and the world will smile with you. Ang ating subconscious napakayaman yan. Binigay ng Diyos yan. Ang lahat ng resources nandiyan na. Kaya sabihin natin, sa tulong ng Diyos, kaya ko to. Kaya, kaya mong gapiin ang lahat ng problema sa buhay mo. Eleksyon 2023. Eleksyon na usab, una-una pag-ayo. Saad nga makahangad, di ay makasamad. Panguna-una gikan sa estasyon DXGN nga nagpakabanan. Rald, dali ragud. Aduna ko'y balita nimo. Gikan lang ko sa simbahan, diin nagmisa si Monsignor Julius Rodolfa kay fiesta man sa pagkatao sa mahal nga Birheng Maria kaniadtong Setyembre 8. Ingon siya nga i-discontinue ang practice sa pagpangayo sa fixed amount alang sa kasaulugan sa sakramento sa bunyag. Ang buot mong ipasabot ka ng fixed amount nga atong gitabang sa simbahan kung mapabunyag kita sa simbahan? Oo, mao ka na siya. Aron maklaro ka nato, ania ang gipasabot ni Monsignor Julius sa sulat pastoral sa atong Arsobispo Romulo Valles nga hunungon na nato ang fixed amount sa pagpabunyag. Paminawon nato. Sa birthday ni St. John, June 24, adunay gibasa sa atong mga simbahan may tungod sa pagwagtang na sa mga fixed amount labi na sa bunyag. Igisugdan man nato nga wala na fixed amount. Naghihapon ng offering from your heart, pero dili na gyud pila ang ato ang pangutana. Raghalad siya ikan sa kasing-kasing. Karon ang effectivity sa pagwagtang sa fixed amount sa mga bunyaganan. Nahinay man nato ni siyang tanggalon, no? Aron nga mabati nato nga ang sakramento katungod ninyo, no? Unya ang sakramento mahimong available sa ato ang mga katawhan, no? Kaya diha man ang makaluwas nga buhat ni Kristo nagapadayon. So karong adlaw effective ang decree sa obispo nga dili na pangayuan og fixed amount ang magpabunyag. Pagkahatag mo sa inyong halad, pasalamat, no? Na sa inyong kabubuton. Kaya ang paghatag nga gawas nun, mas mabulahan, masiguruta, no? Kunin na atong tinguha. Maayong balita ka na. Kay daghan ra ba ka nato ang mura sundayon nga dili una sila magpabunyag kay wala pa sila naipon ni anang okasyon na. Mao ka na ang bunga sa mga kalihukan sa atong simbahan diin gipasabot ka natong mga Katoliko kung unsa ang pagkapiniyalan. Tinuod ka na dyan. Kaya ang pagkapinayalan sa usa ka Kristiyano mao man ang pagkamanggihatagon sa unsa man ang anaa ka nato. Aron mapalambo og makatubo ang simbahan. O sige Rald, aduna ko'y kaila nga gusto nang magpabunyag. Mao ka nang akong ibalita. Wala na'y fixed amount ang atong ihalad sa simbahan sa panahon sa pagpabunyag apan ka nang gikan gayud sa kasing-kasing o love offering. Basta taga Davao, maayong piniyalan. Kasaligan.
Good evening mga ka-spirit ug welcome back sa atong programang Dangupanan. Hi Ma'am Gre. Okay. Hello, Novi. Ibalik na po ta diri. Lagi. Alright mga ka-spirit, no, sa atuang before the break, we discussed and we talked about this Maslow's hierarchy of needs, the two needs that was being mentioned, kaning ginatawag nga physiological needs o kaning security and safety needs. Okay, so these two stages, ma'am, the safety and physiological levels of Maslow hierarchy of needs make up what is often referred to the basic needs. Yeah. Okay, so dito katong gimension nga kaning mga the physiological needs include those that are vital for survival. Katong gimension na to, the food, the water, the breathing, and basic requirements of our nutrition like the air, the temperature regulation na imong gimension, ma'am. And the security and safety needs is actually the second level of Maslow's hierarchy. We're just giving a recap kato mga bago pang isod, no? Nabinaw sa toa. Ang question diya, no, being sakto lang ba ni na panginahanglan? No. Sakto lang ba ang... Dito ra ba kutob? Oh, dito lang ba kutob? Pues? Yes. So kaning security and safety needs, the need starts to become a bit more complex than the first need. So at this level, the needs for security and safety becomes primarily. So people want control in order and order in their lives. Motong ginatawag nga example ato katong mga financial security, katong health and wellness, kanisya. So diri na nisod tong mga we are looking for a job, nangitat natin mga trabaho, nagkuha ta og mga Insurance kana for our what you call this kaning health wellness, insurance, health and wellness. Natay pag-ibig. Mas may pa daw ang pag-ibig, nay pag-ibig. Og ang pag-asa, may pag-asa. Alright. So kani ma'am, in this also balik lang tagamay sa tong security and safety needs. Kanang we were going to make decisions ba kung asa ta maka-feel og security. Kanang inana kanang kani akong gusto nga trabaho kay mao ni ang makahatag sa ako ang mga panginahanglan. Di ba? Dili lang panginahanglan sa pinansyal, but also considering the job security itself. O kaning emotional siguro ma'am consideration nga feeling nako I feel safer in this space. Pwede po, diri ba ko madato? Depende siguro sa imuhang aim or goal in life. Kung unsaon nimo pag-treat ang kaning ginaingon nila nga security. Sometimes mangita tag trabaho basta lang kay makakaunta 3 times a day. Maka-eskwela akong mga anak. Correct. Without even thinking, need po day na ko og ganang insurance. Exactly. Health insurance, educational insurance, para makasulod akong mga anak sa prestigious university. Correct. Kaya na ba? So, gina-consider ba na nato? Exactly. Nya ma'am, na-feel ba na ni mo ma'am in your, previous work or the current work that you have? Kanang question ba nga, kanang safe pa ko diri? Ana ba? Naba ko yung security diri? Ana god, no? Na yung mga inanang consideration nga, kani ma-feel na ko nga mag-grow ko. Ana ba? No, na ma-feel na ko nga kanang secure ko. Ana ba? Makauban ako sa trabaho. Ana ba? Anang nga mga gusto consideration. Gusto nimo ang job because nindot ang imong environment. Exactly. No? Pero actually, karon kay being a government employee, makaingon jud ko nga secured na yun ko ani. Security of tenure palang daan, safe na ko dira. Pero there are also other insurances that need pa jud na ko siya i-achieve, no? Kay dili man siya tanan nahatag. Exactly. But of course, considering na yung mga promotions, makaingon jud ko nga sobra-sobra. Actually, siguro sa kong needs, no?
sakto ra gyud kay siya. Para na ba? So, naabot ka aning na stage. Na-address ni siya. Na-address siya no, Na in stage. some ways. Although di man 100%, but those things na basic lang yun kay para sa kuha. Exactly. Na-achieve ra po. You've mentioned about the basic, ma'am, since you mentioned that. So the safety and physiological needs of Maslow's hierarchy of needs make up what is often referred as the basic need. Katong you mentioned ganina, no? So we will now going to jump to the next level. Yes. Naabot na ta dito sa physiological o dito sa safety. Yeah. Karon na po, kaning social needs. Okay? Diba? Kinahanglan day gyapon jud siya. Unsa ka aning social needs, ma'am, no? Social needs, maybe love, friendship, Basig natin yung mga tigpaminaw dira who will going to, share your thoughts. Yes. Also, nga about sa ingon ani. Okay, by the way, we have some messages on Facebook. Pasaon siguro ito, before mo discuss on the social needs. We have Celestina Acosta say good evening ka Spirit. Hi, good evening diha kanimo, ma'am. Hello, ma'am. Happy listening to us. And then Ma'am Miriam Duwalan, good evening everyone. Ka Spirit watching with you from Cogon, Talico District, Island Garden City of Samal. Alright, naputa din no. Good evening, Spirit FM Dangpanan. Happy listening here in Mabini Torres of Gardes Lechon House by Egay. Ang lechon sa gyud, no. Salamat, Ma'am Egay. Murag apil na sa to ang needs. Apil gyud din siya. Salamat, Ma'am Egay. Unsa kaya imong ma-share kabahin sa basic needs? Na, ma'am, dito na siya sa level 1. Level Food. 1. Napagid ay no, na maayong gabi dangupanan Tuesday group. Yeah. Nindot minaw kay way ulan. Di isaba ang sin. Na-address ang need. Need po to ni ma'am. Yes. Na kanang, wala may pangalan din ha, brother no. Need po niya to nga, kinahanglan dyan ay niyag silence. Una pa dyan di ay. Ay, si Vic of Kalinan. Hi, Ma'am Vic of Kalinan. Nakita na din, ma'am, natin listeners from Luzon, from Island Garden City of Samal. Tabok na. Tabok na, nitabok na dyan. Nitabok na, okay. And then, we also have here, Ma'am Nida Go. Good evening. We are watching from Lanang. God bless us all. Okay. And Nancy, Kadusale Malya. Good evening, watching from CDE Kabantian. Kabantian, ma'am. Country home siguro. Okay, country homes ulit. Basig na sila ma-share, no? Kabahin aning ginatawag na need na, kaning need na social needs. Okay. Sa kaya inyong need din ha, mga kaigsuunan namong tigpaminaw. So we are going to discuss a little bit on that. Okay? Kanitong social needs, ma'am, maudoning, it includes love, acceptance, and belongingness. So in this level though, ma'am, the need for emotional relationship drives human behavior. Some of the things that are satisfied these needs, including the friendship, kaning romantic attachments, kaning family relationships, social groups, community groups, o churches and religious organizations. Yeah, so mo siguro yung ginaingon nila Nov na extrinsic and intrinsic motivation. Yes, correct. Diba? So those are factors para ma-motivate ka. Because you are loved. Correct. Ganahan kung musulod permanente sa school kay excited ang mga students maminaw sa kong lesson. May mga yung anak na factor bitaw nga gusto ni mo mahatog simbahan kay tungod ka ng you feel belong. Diba? Na belongingness. Atong paminawon po ang mga youth noon ta na maminaw po karon no, sa tuang programa kung ato pong sayron nga nung usa ang ilahang mga emotions no kaning mga ginatawag nila mga infatuation feelings. Sakto ba kunob sa kong term? Infatuation. So yan na, mga sociological belongingness. Correct. And remember, ma'am, this theory is actually a theory of human motivation, di ba? So you are motivated because you have this physiological needs. Di ba? You are motivated because you need security and safety. Mo to siya mo na nga matrabaho ka, mo ay motivated kita ngod na kay makinahanglanon. Kani pong niabot pud ang social needs. Katong example nga katong feeling
that you are loved, accepted, and you are belong to a particular group, di ba? So, in this level is, in order for us to avoid mga loneliness, katong mention ni mo ganina, mga depression and anxiety, so it is important for people to feel loved and accepted by others. Yes. Kaning mga personal relationship with friends, family, and lovers play an important role, as does involvement in groups, kaning mga religious groups or Yes, oo. Sakto ra gyud na mo miyembro tag mga ministriya. Exactly. Labi na sa simbahan. No, daghan man din na actually mga makatabang gyud sila. So like for example, sa work, no. Dili ka magsigi og leave. Sick leave pero dili man siya sick. Vacation leave pero wala man siya nagbakasyon. Parang feel lang niya dili mo bangon kay tungod dili siya motivated to go to work. So ang ending mabawasan imong sweldo. Tapos ang ending pag mabawasan imong sweldo naa kay mga basic needs na dili na pud nimo mapalit. No. May ana ba? Connected gyud siya, ma'am. Connected gyud siya. So dapat factor gyud niya. Dapat dili ta maging toxic as co-workers. No, kada in the aspect of going to work ha. Dili ta magiging toxic or cause of sin, no, sala, no, para lang yun dili mo adtog work ang isa ka trabahante even sa eskwelahan, no. Atong mga anak, labi na ako, dili siya like nganong gusto ka mong adtog school because motivated siya kay ganahan siya sa iyang teacher o giyang na siya friend and na siya gina-look up na iyahang friend nga Englishera pud kaayo. So nagkasinabtanay silang duha. So nas like common things ba. So man isa sa mga motivation dili mo absent. Another pud na mga motivation factor kanang so even sa church, no, sa simbahan, ganahan ta mag-serve tungod kay nindot ang imuhang grupo. Correct. Ikaw, Novi, member man ka sa SOCOM, no? And LCM as well. Yes. So, nga na po, baka ka motivated? Yes, ma'am. Actually, I started serving the church at the age of 15 eh. So, I'm 29 right now. so na-reveal na yun, age reveal. Oo. Kanang, this social needs, kaingon gyud ko nga na-address gyud ni sa ako ang church community. Ana gud sa ako ang pag-involve sa ani nga group. Kaning I feel that I am accepted. Ana ba? I am loved, I am belong to the group, di ba? Nya mapansin gyud mo, ma'am, nga kaning atong mga needs, no, kay kinahanglan gid ato siya ma-address, di ba? Yes. Pag mata pa lang nimo sa buntag, unya mo trabaho ka, unya pag man adto kasi mong mga friends or mga adto dito sa church, kay ma-feel na to nga mabilong ta. Ana gad ma-feel ma-address ni siya nga mga needs. Sinabi tay mga feelings no nga hala oy kanang kahugs ba sa day kanang mga ingana ng mga terms makahugs ba sa day doy mo ato sa kuani sa akong mga friends. Correct. Tapos dapat ang atong mga friends sa atong duulan makahatag pod sa tog advantage in a way nga dili ta madlagput sa dili maayo nga mga pamaagi, no, ingana. So isa pud na dapat sa i-look up sa tong mga kabatan-unan that they will also look for a certain group, no, that would really help them, especially, no, labi na kaniyatong programa is may kalabutan sa mental awareness o health and wellness maingon ana. So usa ni kaning programa nga dangumpanan pwede pud kay nilang himuong sa social need, di ba? Una sila matulog, paminawon sa nila itong mabugnaw nga tingog. Ang atong mga sharing, di ba? So mga experiences. When it comes to social needs, since you mentioned about it's also important that you will going to choose your group, di ba? Importante man na. Ikaw pa, ma'am, sa imong experience, nagamatter ba na sa imo ha? Nga, I wanna belong to this kind of group or kaning nga mga group lang yun ang ako ang gusto nga makauban. Para murag selective ka. Oo. Wala mako ka-experience nga maging selective. Kay pagtanaw pa lang nako sa ministry, for example, sa church, gusto man gid nako na siya nga grupo. Oo.
Pero naabot jud pud taon ko sa point nga nakagrupo ko og wala ko kasabot, no, because wala ko kasabot na yung adto ilang work. Ana gani niya nakabalo ko sa iyang lifestyle, ana gid, tapos gusto ko mo hawa ana nga kana nga grupo kay murag matag yun ko ani nga the same sa ilahapon nga ginahimo. Dili gyud siya maayo, pero in some ways kanang pwede po ta mag-help sa ilaha na maybe they have to set other direction na dili makadaot sa ilahang future. Pero makasabot pud ka nga nung gitake to nila gitake to nila nga pamaagi, no, kay para mampud na mabuhi sila. Yes. Kaya pud kay ito nga immersion, no. I might say immersion. Oo. Wala jud ko kabalo nga yung adto ilang work. Oo. Okay. To be honest, nakasulod ko anang kana ganing diri man na sa Sandawa dapit nalimot. Diri wala magkabalo nga diha day siya nag-work. So ano to siya, waitress, ana niya pagkahuman, at the same time na siya other work, ano ba. So kanang hadlok ko adto, actually hadlok ko syempre kay patek mabantayan ko sa kong papa, mabitay jud ko ani ana. So kadto lang kay usara po to siya actually nahitabo kay dili gid siya maayo. So siguro ma'am, when it comes to social needs, tanawon po nimo, no, kung ma-address ba imong need, ana ba? Yes, usay no, kung kinsang mga groups ang imong ginaadtuan. Usay ka nang siguro kadto saya comfortable siya adto nga grupo. Niya para sa tuwa dili siya comfortable. Ano. So importante nga mo align siya sa imong values kung asa ka dapit na nabilong, di ba? Kung mahimo ba maka-help sad ta. Nga basig na other way. So that's why gani nga kanang kita kanang siguro dili lang ta selective, no. Kanang we can help them in other way na basig pwede nato mahatagan og katin-awan. Uy, gusto ka mo join sa ko ang ministry sa LCM. As it is Sacred Heart na dito. Usahay no kanang mahimo po kang example, no, nga makitaan ka nila everyday sa church nagbasa dito sa mini podium, no, sa Ambo o diha. Ang wala ka kabalo nga isa sa imong mga naa sa audience is mga kauban nimo sa work. So isa po na sa maka-inspire sa ila. Kanimo kung social needs na ginaingon nato diri Novi, sometimes pangpawala sa tong loneliness, no, anxiety, correct, para depression, oo. Mo magid na ato dili ta muna nga kinahanglan ta maging inspiration towards others. True. Tama gyud, ma'am. And kung nakita nimo na may kanang very known quote na tell me who your friends are and I will tell you who you are, di ba? Ana ba? Oh. Mahadlokod ka ana good, pero nganong imo man siyang biyaan na labaw man kanyang kinahanglan. Oh, pero I think, ma'am, in this level makaingon po ko nga it's also important that you need to practice your power to make decisions in choosing your group, di ba? Ana lang pod. Dili man tanan nga group kinahanglan nimo sudlan, di ba? Because you don't feel like you belong there. Nana ba? So nakita nimo, ma'am, no, gikan sa physiological needs, dito sa security and safety needs. So magkataas ang imuhang panginahanglan. Pero naadira ang feeling of belongingness na ang mga friendship nato, di ba? Nga naagid dira. Mga friends, family. Kaning mga romantic attachments, di ba? Kaning mga family relationships, yes, okay? Importante ang family. Bago lang ta symposium, ang vocation symposium. Yes, diba? Congratulations Novi, no? Daghan kaayong mga youth na ni join sa tong vocation promotion sa Santa Ana Vicariate. Yes, and personally I would like to congratulate the youth apostolate of Our Lady of Fatima Parish. Yes. They are the one who handled the symposium last weekend, katong Sabado. Sabado to. Yes, so na amazed ko kay daghang mga gipang invite, di ba, ng mga religious group, nga katong mga speakers pod nga naa didto, and mga even the family katong mga couple nga naghatag og talk, mga nag-share. So dito ni mo makita, ma'am, nga ang needs nagataas, di ba?
I'm looking for a romantic attachment. Niabot na dito kay nahuman na ka sa friendship, moagi day ka ana di ay. Nga you need someone that you wanna be feel loved and accepted. Lahi gyud pud biya ang mahatag no sa imong friend og kaning nakay romantic attachment to someone, di ba? So ma-address pud na or ma-validate pud na ang imong mga panginahanglan. Unta ato ang natay mga tigpaminaw karon na couple no kay during atong going back atong vocation promotion nato no sa Santa Ana Vicariate, part dito ang PSKB, ang Family and Life Apostolate no. Sa mua kay si Mama Maricel Banluta no, siya ang nag-spearhead adto na dako jud og role ang parents no, dako gid sila role para didto sa sociological needs sa ilang mga anak. Dako kay role kay sila ang number 1 na dangupanan supposed to be sa mga bata. So dito pa lang danindot kay paminawon to nga couple ba kay ana sila nga kami aktibo sa simbahan o giuban namo ang among mga anak na maging aktibo pod sa simbahan. So yang anak, ilang mga anak nga nahimong junior CWL natato, then ang isa kay Kotas member o gidala niya iyang mga anak. So sila tanan family. So hopefully ang kana pahingusgan po nato na no ang importance no sa pamilya. Even imong mga igsuon, wala man jud good kay laing padulngan. At the end of the day, what matters is that you have your family. Mura yun na. Muna importante kayo ang role, ma'am, no? Muna nga it was being defined as the basic unit of the society. Community, society. Smallest unit. So, maabot gid ka na nga naa na nga mga panginahanglan. Di ba? Kaning mga social needs. Kay, to avoid, di ba? Sigingon pa, to avoid loneliness, depression, and anxiety. So, it is important that you will feel loved. You are being validated. Imong parents na adira kanunay, imong family na adira kanunay to accept you. You know, to basically let you understand that you are belong. Ana ba? Sa isa ka group. Hato bang mga suking tagpaminaw karon, you belong. Ako ang yung mga sociological needs diri no bino kay kuan lang yun. Wala jud actually koy laing need. Haplas ra gyud. Kaya nga ni daw na kong age, ang haplas na gyud ang pinaka kinahanglanon, no? Dili na siya basic need, but self-actualization. Abot na ka dito, ma'am. Abot na ko sa itong discussion. Abot na ka dito. Mo lagi ginaingon nila, ma'am, nga katong batanon pa daw ka, daghan kag perfume gipang dala kay para humot ka. Pero at that certain age, haplas, unsa mga nila, white flower. Ganun, dala mga kabuhi na di ito. So, yung ana, ato ang mga needs, mga sama na ko nga idaran. Ay, idaran na ba? Dili, uy, batanon kaayo. Di lang yun mailhan, no? Because, ingani lang kita kamalipay yun. Because we have our sociological needs. Being addressed, di ba? We feel loved, we feel accepted, and we feel belong. So nga na lang yun ka-importante, mao lang yun na. Atong ikaupat, burag na stuck na taning romantic relationship. Romantic attachments, no? Burag na ni mga ani diri. So, di ba ni humana ta dito sa katong mga physiological, mga security, and then katong social needs. Needs. The fourth level is kanang ginatawag nila nga STEAM needs, okay? It is a need for appreciation and respect. Yes. Kinahanglan jud po datang i-appreciate, no? Makamotivate pa sa mo, no? Binaingnon ka nga, kabalo ba ka nga ang nangulo aning amo ang activity diri sa simbahan kay Sinovi. Di ba? Pero naadjay gamayng uban nga dili pud gusto makadungog gingan nga klaseng appreciation. Yes. Naputay uban na ma-meet along the way, na ma-meet along the way na kanang pag-recognize bitaw sila, maka-feel sila og kanang importance. Yes. No?
Kaya sama po guni sa makaboost og confidence po din. Then it motivates you. It motivates really Yeah, to work definitely. hard. O hala, uy, i-double, triple, jud ako niya ko ang Akong effort pa. yeah, ang mong effort. Akong pagpaningkamot. Di ba? Mauna nga, in this level, example, na-address na ang imuhang security needs na nakaitrabaho, you feel belong to a group, di ba? Sometimes in this team needs, I wanna be on the top. Maragin na ba? It motivates me because I feel appreciated and I feel respected. Yun na ma'am, no? Like, even sa imuhang, if you have the money, you can buy the things that you think it will satisfy yourself. Yes. No, kana mga, ang imuhang self-esteem ba? God, I wanna buy a watch. Kung lalaki ka, I wanna buy a watch. Kaya na ako yung nani, or na yung mga inana ng mga needs, di ba? It was also mentioned that the fourth level of Maslow's hierarchy is that the need for appreciation and respect. Once the needs at the bottom three level has been satisfied, the esteem needs begin to play a more prominent role in motivating behavior. Yes. So, sa ingon pa nga, na-address na tong tulo ka buok ni mga needs. So, na-feel na ni mo nga nabilong ka, you are loved. So, karon murag, ma-feel na po di mo nga, I wanna be feel appreciated. I wanna be on the top. Because dagan kag na-accomplish. Oo. Exactly. Ganahan ka, Novi, nga appreciate ka. Of course. I think everyone wants to be appreciated. Kintahay kung dili acknowledge imong mga effort, unsa man imong feeling. Well, as you grow old, as you getting matured, di ba? There are times nga, kanang, naadyo yung mga times nga you don't feel like validated. Yeah. But, you know, as you fight for that kind of feeling, kanang, instead of ma-feel ni mga ma-depressed ka, well, me, in my case, I wanna see it in a different side ba? Yes. I wanna be feel okay. Even if I heard it or I didn't heard it, as long as I did my best and I give everything to what I'm doing. Yes, balag dili kay acknowledge, no? Namang yung mga yung ana na kanang gusto po yun nila nga kanang i-voice out ang tanan nilang mga accomplishments, ana. And kanang gipaningkamutan mangunila nila Nov. Yes. Oo, mo nang gusto po nila na mahatagan og respect ang ilahang nahimo na mga dili pud ba na lalim oy. You're going to do exert a lot of effort, brain cells, for example, muscles. Yes. Unsa pa imong i-exert na sweat, di ba? Nga na mga maingon ta nga dugo at pawis ang among ang inalay namin. Yeah. Oo, para lang yun ni siya mahuman. Sama karon no ongoing ang pastoral visit ni Bishop. Oo. Daghan jud kayo dinhi ang ganina ba to? Or nagsugod na actually dito sa Santo Rosario. Yeah, I think ganito or gahapon. Nakita na ko sa post. Sorry Bishop, murag nalimot ni sa date. Pero mga ing no nga kanang gabi gyud ba kay ito lang ilahang preparation pod adto. Para lang yun ma-address kung unsa man ang ihatag sa ilaha na pangutana or i-ask na kung unsa may i-ask ni Bishop sa ilaha. So kana lang daan is kanang atos nang i-upload for that, no? Di ba pod lalim, no? Kasi some of them are working. Dili pod ba na sila full-time sa church. Exactly. No? So napoy mga uban na silent lang yun kaayo, no? In terms of okay lang dili ko appreciate. Basta si Lord ni-appreciate sa ako. True. Plus point na ko sa langit. Ana, so, may plus point ka sa langit. Di ba? Naman na yung nana. Mga ingana. And then social needs, people need to sense that they are valued by others. Di ba? Sa yun, Padre. And feel that they are making a contribution to the world. Yes, oo. Participation in professional activities, academic accomplishments, and personal habits can all play a role of fulfilling the esteem needs. Diba? So people were able to satisfy esteem needs by achieving good self-esteem, and the recognition of others tend to feel confident in their abilities. So together, the esteem and social levels make up what is known as the psychological needs of the hierarchy. So katong duha ka first two, motong ginatawag nga
basic needs. Basic needs, Oo. physical needs. Oo. Nya karon kaning duha ng pod kaning the social needs and kaning The self-esteem. esteem needs is ginatawag nga psychological needs of the hierarchy. Okay, syempre more on ano man no? More on More yourself. on emotion, More on on your, on sabay cognitive. Cognitive na, ba or affective? Affective Because na. it involves emotion. Tama. Cognitive, affective, di ba? So, mana siya. Nadagantag mga nakita din. Imo ko yung na-remember tong imong literary criticism. Na-remember pag yun ay ni Novi. Yes, di ba? I think, nindot ma'am nga to aning mga tanawo, no? Kasi mga question ta karon, unsa ang makapamotivate sa imuha to increase your self-esteem? No? Ma-address imong esteem needs. Okay? Kasi to ang mga tigpaminaw, you can definitely share unsay mga makapamotivate sa imuha. Naba din ha, Novi. Okay. Okay. We have some another comment here from Giselle Isidore Casinilio. Good evening po. God bless. And of course, Ma'am Annie Libres Hi, Ma'am Annie. commented in our Facebook page. Maayong gabi. Salamat sa mga anchors karon, Giselle Ferrando and Novi Ramos. Mabuhay. Ma'am, salamat kaayo. Ma'am Annie, amping din ha. Thank you very much, Ma'am, for always, guiding us as well. Sige. So, una siguro ta mo padayon, Novino. Maghatag una sa taggamayng break. No? Yes. Kaya sunod na pod ang atuang sa atong pagbalik, Ma'am, na mention na to ang upat ka book. So, isa na lang. Kari na lang self-actualization. Gamay na lang ang oras. So, karon mga kaspirit, in our break, you can definitely share, katong sa gihatag na to nga pangutana ganina. What actually motivates you to increase or to boost your self-esteem? Di ba nindot, no? Perfect. Maybe may katabang taana and we will also share our thoughts about it diha lamang sa pagbalik sa Dangupanan. Mga ka-spirit, ang atong estasyon DXGN 89.9 Spirit FM is under renovation. Ang atong pinalanggang Arsobispo sa Davao, Most Reverend Romulo G. Valles Didi, dunay panawagan ka natong tanan. Ania atong paminaon. Kanang atong building gina-set up sa atong GN, no? Atong station na nalagi pagkadaan. Kusog na to atong program. Kana bitaw na yung mga bisita. Busa nanginalan na og more chairs, set up mo ng atong building ato pong ipasibo sa bagong panginahanglan, no? I'm sure nga ang GN gihimo na wala pa tong kamera. Karon na pero make do kay na kanabang ipasibo-sibo lang. Busa mga isuon ato po din gamay nga upgrade. Salamat sa Diyos. Ginawan na kamay. Buhi na. Pero kinalan pag yun sa inyong dugang kaluoy. Dahil maabot ng mga hinabang nyo na mga hingapin ng mga grasya, makatabang sa pagpaninot pa sa atong radio station. Uban sa krasa sa Diyos, ug uban sa inyong suportar, ug kamanggihatagon. O sa opportunity ni karon, anaday kayo nga, puna mo, kutakalan si Paletsi. Gusto mo bang maging issue ng barangay? Sa susunod, ikaw na ang pinag-uusapan. Kaya, iwasan ang walang kwentang chismisan. Ako ang iyong konsensya. Isang paalala mula sa stasyon na tunay na nagmamahal sa iyo. 89.9 Spirit FM. Pito kapilo sa ikapito sa ipito kapilo sa ikapito. Hi, ako si Sister Rica Dalagit,
Salamat sa inyong makanunayang pagsuporta sa Ministriya sa Social Communications. Isaulog nato ay ika-70, padulong sa ika-75 Diamante nga anibersaryo sa Davao Catholic Herald o ika-7 nga anibersaryo sa pagbalik misyon sa DXGN 89.9 Spirit FM. O garon nga palambuon pa ug alang sa makanunayang pagsangyaw sa pulong sa Dios ug sa pag-alagad sa katawhan sa Dios, manuktok na usab kami alang sa renovation sa atong studio sa DXGN 89.9 Spirit FM. Ang iyang orihinal nga istruktura sukad pa ni atong tuig 1989. Ikinahanglan na nga gubon o i-demolish tungod sa mga anay. Pito kapilo, isa kapilo, sa ipito kapilo, sa ikapito. Sa pagkakaroon, aduna kita yung temporaryo nga studio sa gamay nga kwarto sa second floor sa atong opisina. Busa, bisan sa 7.70 o 75 pesos nga kantidad nga inyong ikatampo alang sa renovation, kinasingkasing namo kining pagadawaton alang sa renovation sa atong studio. Hinaut mo padayon kamo sa pagtabang sa atong proyekto. Daghang salamat. For your donations and pledges, please deposit it to BDO Peso account number 0027-0033-7367 or visit us at San Pablo Parish Compound, Huna Subdivision, Medina, Davao City, 8021, Philippines. Contact us at 6382-296-7826. Text line 0949-788-7395. You can also email us at marketing.verbum@gmail.com. Pito kapilo, isa kapilo, sa ipito kapilo, sa ikapito.
welcome back sa atong programang Dangupanan. Kalawom na jud ang gabi no. Feel na nato no nga kanang rag Gaanam kabugnaw. Gaanam na o kabugnaw. Okay, welcome back mga ka-spirit. And once again, my name is Novi Ramos. Kauban na ako si Rachel Ferrando. Di ba? Ato ginang pagkaingon. Di ba? So ma'am, gi-mention na nato ganina ang katong the four levels, no? Yes. Kaning physiological needs, the security and safety needs, the social needs, and the STEAM needs. Okay? The first two, katong gi-mention na to ganina, it is referred as the basic needs. Katong duha, third or fourth, katong psychological needs. Social o STEAM is psychological needs. And now we will jump and go to the very peak of the Maslow's hierarchy of needs. Of the ice cream. Kaning atong ginatawag nga, unsa ni ma'am? Self-actualization. Yes, self-actualization. Okay, unsa man ning self-actualization? So, ato ana pong tan-awon diri giunsa ning pag-explain ani ni ano? Ni Maslow. Maslow. Okay. It is actually self-actualization. People are self-aware. Yes. Okay? So concerned with personal growth, less concerned with the opinions of others, and interested in fulfilling their potential. Okay? So gingon pa diri ni gi-explain ni Maslow nga what a man can be, he must be. Okay? Referring to the need that people have to achieve their full potential as human beings. Yes, parang marag nahimo na siguro nilang way of life, no? Nga ka na marag, gaan na lang sa iyaha ang tanan. Kay tungod na identify na nimo ma'am ang imuhang mga panginahanglan na achieve na nimo. Na overcome na nimo ba? Okay? Muna akong physiological needs. Nakuha na nako akong security and safety needs. Yes, secured na ko. Pwede na, like, akong parents, siguro siya, no? Anak. Parents, akong mga anak, secured na. Exactly. Unya, nakita na nimo imong social needs. Unsa nga mga social groups ang ma-feel na ko nga belong ko. Sa imong network. Di ba? O ganing STEAM needs. Nakita na nimo nga what makes you feel motivated. Yes. What gives value to myself. Mo na nga sa self-actualization, it's more likely on the things that I wanna do. Di ba? Kanang wala na ko'y care sa giingon sa uban. Kay aware na ko kung sa akong gusto. Aware na ko sa akong kaugalingon. Sharing of your potential na ni siya ba? No, that you wanted also others na mahimo na kang model ba to others. True. That what you are getting now is deserve po siya sa uban na gusto nga magkaroon og ingon ani. Siguro mo more on understanding kay self-aware naman ka. Makita na nimo dira kung unsa ang mga values nga imong gi-embrace, di ba? O nakita na nimo kung unsa akong purpose, di ba? Nakita na nako nga these are the things that I need to do. O mao ni akong gusto nga buhaton. Yes, that's actually their best na. And they're actually capable of doing things, no, based on their potentials. Yes. So kaning ma'am, no, it's not really like a short journey to understand this, di ba? Even like we're talking about this in our previous segments nga ang self-awareness, it's a long process, good. No, it's an ending process of discovering yourself. Yeah. Actually, bro, po ni siya og kanang evolution o gatuyok rapod. O nga kanang karon kinahanglan nimo ni ugma ni ani hangtod ma-achieve na po nato atong gusto. Right? I-set na to nga natay i-aim. Oo, natay gusto nga i-achieve ana. So unsa tong himuon? Diba? So balik na po ta sa pinaka-basic needs nato until such time na ma-achieve na nato ang goal, ato ang desire. Kaning siguro ma'am, kay since basic needs man ang kaning physiological o kaning security, di ba? Pero ang kaning security more on complex mga ding gamay, no? So it actually changes, no? Mag-change atong needs sa level 2. Okay? Actually nagani mga dili pod mo disagree sila kay Maslow ba? Anong pwede ra man tag
basic needs kay mo man dyan natong need. True. Di naman nato kinahanglan tong respeto Others. pata or self-actualization ana. Pero kung tanaw nimo interconnected yun siya na jud siya connectivity. So kinahanglan nato ni siya nga basic needs, and then in order to achieve it kinahanglan ta mo trabaho. Syempre kung mo trabaho ta dapat motivated ta, so kinahanglan nato ning ginatawag og grupo. Exactly. No, natay mga linkage, natay mga network, natay mga friends, family, for example. That could help us motivated. Yeah, para to be mapadayon. motivated. Yeah, para mapadayon nato tong atuang work. No? Exactly. And then, kung kinahanglan nato ni kinahanglan pud ta og respect. No? Kaya Appreciated. para mo work pagid ta more. No, mo strive more pagid ta. That And we will dili lang- continue. Yes, and dili lang siya for ourselves but to others as well, na i-share pod nato ato ang mga na-achieve ana. And then until such time na reach na nato kung unsa tong dapat natong i-reach, no, sa atong aim for that matter. So ako as mother, no, kinahanglan na kong mo trabaho to provide my kids basic needs, and then at the same time they will be, of course we are going to teach them. Ako ang ilahang ginatawag nga community, no, for example sa family. Yes. So kami ang community. So ang respect nga imong ipakita sa ilaha po nang ma-acquire, and then eventually ila pong ma-share sa uban. Yes. And then at hantod ma-reach nila, mahimo silang successful in life, and then mahimo silang asset sa community. Kaya na ba? So Gatuyok. Gatuyok lang din siya. And it changes, ma'am. Sa ito nakita, no? The needs is actually changing. Yes. Pero oo. part siya sa category. Pero magbago siya as you go on. Yes, diba? depende po siguro yun sa imuhang desire, no? Kaya usahay, basig ma-over ta sa to ang basic needs. Remember na usahay, sobra ang kaon. Sobra ang gasto. Brag, unsay tawag, brag, dili na nimo siya, imong standard of living ba? Dili na siya ni conform dito kung pila ang imuhang abot sa matag 15 o 30 na sweldo, di ba? So, napod na siya yung mga limitations. Actually, dili po ta so na di na to i-take advantage, sa tawag kanang pasubrahan, no? Sometimes gusto gyud ta irespeto, pero kanang kinahanglan recognition. Yes. Pero kanang napoy uban nga sakto na ning na-recognize ka. O naapoy mga needs, ma'am, nga katong sa level nga murag lisod ka maka-move pa to the next level. No? Kala example, Yes, oo. I wanna have this kanang social needs ginapangita para ko. Asa jud ko nga grupo nga mabilong, nga ma-feel na ko nga Pero bilong ko. actually, dili naman ka dapat siguro mangita o grupo sa gawas as long as you have your family. Manang importante. Yeah, so good yun sa pamilya. Muna nga dako jud kay importansya ang presence sa family, communication, aking istorya gyud unsay problema mga anak, and then the end of the day sa imong husband, sa akong husband for example, kumustahon, how was your day, ana ba? So naagid siya pa dili na mangita og other companion pa. Although plus na siya points, no? Yes. Kay nakoy friend sa school. Manang niabot na gyud ka na sa self-actualization, ma'am. No, kay aware naman ka unsa na may unsay gahatag og value sa ako. I don't care what other people are saying, di ba? I embrace my value. Katong giingon galit niya Novena, what a man can be, he must be. Yeah, di ba? So I have this full potential in me. Yeah. Nga mabuhat na ko. Pero relax na siguro ka. Relax na jud ka diri. You can relax na ko because kumbaga I'm doing. Everything is done. Unsa pa man akong himuon. Yes. Ba? Pero kanisa maabot ka sa nani nga level nga sa self-actualization nimo o niya na yung mga realization nga na napog i-fix ito sa other levels of your needs. Yes. No, anak yun. Usahay, balik na punta sa tong basic needs. Kay nadungagan, wala na to siya na foresee. Na yung mga ingana na mga expenses, for example. Dapat pangandaman jud nato sa matag adlaw, no. Una, remember nimo tong previous na to last week atong 5 personality traits. Isa dito is conscientious, di ba? So we need to plan kung unsa man ang
ang matag adlaw na to para makabalo ta ba asa ta kulang, no? Yes. Asa po ta need na mo. Ma-evaluate na to. Yes, na monitoring and evaluation. Okay, since we are talking about the needs, ma'am, no? And we're daghan man putag mga naminaw diri nga mga adolescents, di ba? Oh, Oo, yes. nga kaning mga and even the parents, di ba? Yes, the parents as well. Ma-aware po, and we will going to share also our thoughts about it. Yes. Kaning mga various needs of adolescents, di ba? Yes, unsa man Kaning no. na to makita diri ang kaning especially on the mental needs, Yes, di ba? Kanang That- mental jud number one problem ba? Or number one challenge. Challenge. We will sa use the atong word challenge, society, no? Oo. It's not a problem, Oo. but we can fix that challenge. Yes, we can overcome the We challenge. can overcome it. Yeah, let's be a good, like unsa tawag ani, let's be a, namo ko na siya, creative thinker and sa itong isa critical thinker and creative thinker. So kung critical thinker ka, dapat problem solver ka. Kung creative thinker ka, you are you generate idea. So idea idea generation. Brag ana ba? Ikaw ga generate og idea. Creative ka. So kung kana dapat maging creative ka. Naka-idea. This is what you're going to do for you to solve this itong giingani mo nog na challenge siya in terms of mental needs or psychological side, no? Specifically on mental needs. Yes. You mentioned dali kaning need for independence, di ba? An important mental need of adolescents is need for independence. Before adolescence, boys and girls depend on their parents, teachers, and other adults. But in adolescence, teenagers want to work independently and wants to express independent views on various issues. Di ba? Kanang napansin po nimo karon ma'am no nga in the new generation, very idealistic na kayo ang mga bagong tubo. Yes. No? Kanang I wanna be independent, na yung mga inanang of feeling, di ba? Yes. But most likely in our culture, di man siya pareha sa uban, no, nga other culture nga. When you reach this certain age, when you reach this certain age, you really need to be independent. Yes. Dili sa tuwa kay, maano pa ka? Karang mukuyog pa ka. Mukuyog pa ka. So, mabot gid sa part sa isa ka adolescent na kailangan niya ang need for being an independent person. Yes. So, dapat dili lang yun nato kay sila i-baby, no? Dapat ato po silang i-show up ba? Kanang i-express nila ilahang mga feelings po, no? Ilahang namagin sila yung mga tagsa-tagsa ka mga sitawagan strength and abilities. And isa po siya ma'am, sa pag-grow ba, no? Nga, you can definitely do that on your own. Because not all the time, you are dependent with another person. Na, di ba? Especially kanang sa karon gani, even sa ko ang age kanang, because we are used to to be with our family, di ba? So naabjig yapoy challenge, di ba? When we are trying to be independent, na, especially siguro sa mga adolescent na kayo. And then the next, ma'am, kaning need for security. Okay? An opposite need from the need of independence, which is the need for security. During this time, adults sometimes consider them as mature people and sometimes as children. So as a result, they do not understand where their real position is. Yes. So due to this kind of contradictory behavior of adults, fear is seen among boys and girls of this age, and they may remain feared almost of all the time. So this creates a lack of security among the boys and girls of adolescents. Yes, and confidence as well, no? Kanang dili nila feel nga this is a safe place for me. Di ba itong mention na to in our previous segments? I don't feel safe. Di ba? Na yung mga ingon-ana. So naapoy tagaan og importansya kaning feeling nila nga na security diha kanila as an adolescent, di ba? And the need for self-expression kani ma'am, yung tagaan dyan nato ni og dakong pagtagad. Okay? Kay the need for independence and the need for self-expression. So
they want to express themselves through various work. So as a result, the tendency towards various activities like education, sports, painting, singing, dancing, acting, etc. is noticed. Its main purpose is to establish themselves in front of the elders in the society or among the other members of the group. Nakita na ako, ma'am, nga among the young generation, okay, they are having a hard time in expressing themselves. Because first reason, they are afraid to be judged. Yes. So, i-keep na lang nila ilahang mga emotions, no? No? Na sila gusto na i-express, na sila gusto nga i-share. Better na i-keep na lang. Pero atong i-invite ang atong mga kabatanunan na they can share. Yes. You have the freedom to share. Yeah, we have the freedom to talk to so that people would know unsa jud imong gusto sa life. And emotions, sa ginaingon pa no, when I attended a very good retreat, emotions are energy in motion. So, it needs to be expressed. No? Life is all about expression. I mean, like, we need to be expressive enough. Like, we have the power to feel, di ba? The power feel to the belongingness, no? Dapat mabilong ta. Nga mo storya, maminaw, ano ba? Kaning mga expressions, kailangan yun na siya ma-release. Yes, wala ta kabalo that this would lead them to traumas. Di ba? Kanang mga makakos o may nanakay tungod, wala na express og tarong. Muna nga, importante kaayo nga, tabangan nato og ma-feel sa atong mga kabatanunan nga it is a safe place to express yourself. Na importante jud pud kaayo nga mo share jud no vi. Mao nang sa balay jud, ma'am. You know, we always say this, that in the family it is very important that you can talk to your to your children. Yeah. And the parents maminaw pud. Ana ba? Sa mong mga kaubanang ginikanan nga naminaw karon. Yes, ang paminahon jud nato ang atoang mga anak. Kani ganing maminaw ta na wala tay laing gigunitan. But when the moment naman makig-istorya atong mga anak sa tua, leave everything, yun. Put down all the gadgets, devices, or stop working and then listen. Daghan kayo na sila istorya. Kaysa sa naman nga express nila ni dito sa uban. Correct. So basig mali pa lang unyang advice na ihatag. True. Tinuod yun na, the ma'am. value of listening. Yes. No? The power of just listening. Yeah. Diba? Mana nga, sometimes gani when you are in your down moments, you just need someone that maminaw ni mo. No, I don't need any advices right now. I know that I can overcome this, but I just need to express this feeling. Na may mga ingana nga dili lang ta mo advice, just merely listen, and then pag mahuman siya storya, ano siya? Kadang relieve na siya. Lahi lang yun bitaw, ma'am, og ma-release nimo, di ba? Yes. Kanang naakay burag kalain or nakay burag gusto iingon, because I have this friend nga iyang experience is di siya ka-express sa ilang balay. Og nadala niya na dito sa basin asa siya mabilong. Let's say even sa school. Kay every time nga ma-express siya sa ilahang panimalay, stop siya ba sa iyang family nga, oy, hindi yan tama. Yung parang ganyan. Or you're too young to tell things. Parang good. Kaya pagdating sa school, they feel like, oh, I'm afraid that I will speak because it might not make sense. Ana ba? Yes, so, dira palang daan, day siya mahatag ng mga effects, no? Yes. Nga, dili siya mapaminaw. So, importante yun kaayo nga tudluan nato ang atong mga kaubanan. Nga you need to express in the right way. Ana pod niya kanang tagaan og chance ba nga Yung matingala na lang ta nga kabalo na day mamalikas, no? Kanang tungod kay wala ta na minaw, dito siya naka-express sa lain. True. Niya na nadala niya, for example, kanang mamalikas, sana ba sakit jud kay na feeling, no? Oo. Na kanang gamay lang nga ouch
Alright, so mga ka-spirit, daghan dyan tag mga na-discuss, no? Yes. Atong naabot na ta sa tuang self-actualization, kanina po mga needs of an adolescent, di ba? Yes, oo. So, ni aning ato mga tigpaminaw, you can also share your thoughts, Yes, no? oo. Mga kanang, what do you think why is it so important that we need to address all these needs? Pero basig pwede na to i-acknowledge diya, no? Pangato ang mga ni sustain pa jud nga ning atong programa, no? Yes, we have here si Ma'am Vilma Ternillo Bobilia Humamoy. Okay? Hello, ma'am. Hello, ma'am. Thank you very much for listening and being with us. Yes. And si Ma'am Bakex Now, good permanente si Mabakex. MDD. Is it MDD? Good evening, mga ka-spirit. Okay, good evening diha kanimo, Hi, ma'am. ma'am. And happy listening. Na intriga jud ko ani Ma'am Bakex ba. Face reveal na ba dyan, ma'am? Alright, so daghan tag mga nahatag ng mga discussion karon. O again, hapit na po mahuman sa atong oras, Ma'am Gren. Di ba no, burag ka nang magduha na di ita ka oras sa sige og storya. Nga, daghan kaayo di ita mga nastorya, no? Like, actually, next segment nato diri sa Dangupanan, makauban na nato sila Ma'am Annie, si Mama Marie, si Father Orly. Father Orly, na-miss na namo ang imuhang LBC. Pero Father Orly, tagaan jud ka na mo DHL. Di ba? O sige, ma'am, Father. ano na to na, ihatag na nato na karot kay Father Orly ang DHL. Ano sa man ang DHL, ma'am? DHL, ato na bang i-reveal, no? DHL, D stands for desires. So we have desires, diba? For us to, of course, to fulfill our physical needs and our security needs. And of course, H, stands for happiness, because we wanted to be happy, at the end of the day, happiness jud ang output, najud siya ang emotional value, kumbaga, sa atong achievement towards those psychological needs. Kay happiness, kay fulfilled naman ka. And of course, in order for you to achieve that self-actualization, because of love. So, mo itong L. Di ba? So, nalabo na namo si Father Orly. Unta na minaw siya karon. Kaya amo anong gipadalangan ha kanimo diri ang among DHL. Desire, happiness, and love. Di ba, Father? Mangandam na po ta sunod si Ma'am. Manandam. Si Ma'am Annie, ipadala po na itong DHL kay Ma'am Annie. Alright, okay. So, thank you very much, Ma'am, no? Sa imong sharing, I believe nga daghan gyud og mga nakuha ang ato ang mga tigpaminaw karon, okay? Yes, labi na tong atong mga kabatan-unan, Novi, kay they also have this hierarchy, kaning hierarchy of needs in terms of basic needs. Kinahanglan magud gyapon nila clothing, kinahanglan gyapon na nila ang air, water, temperature, ang kainit, ang kagabhion, kinahanglan gyapon na nila. And then kaning ginatawag na to og kaning ikaduha, kaning security. So kato siya security, safety, part jud na sila. Yes. No, we have to provide them a space na makahatag og health or healthy environment para sa ilahang mental aspect, tagana to slag assurance na they are safe, in our very own home. Yes. Hindi gyud mag-start kay kung sa balay dili ka safe na, how much more sa gawas. So nga na kung sa ito ika-third social needs o katong social needs na kinahanglan sa mga atong mga anak is mauning ato ang presensya, ako isip inahan, isip ginikanan, ang presensya sa atong mga igsuon, ate, kuya, mga auntie, mga kasilinganan, so mo na ilahang isa sa mga needs mo tong dapat na sila atong encourage sa ilaha ang self-expression. And then katong sa to ikapat
kaning STEAM needs. STEAM needs. Need po nato na sila na i-appreciate for the job well done. Yan na, kaning perfect ka. Na-remember na ko, ano ba, may grade 2 nga nalingaw mi sa assignment niya nga Cebuano. Oo. Ang instruction dito kay numero, ihatag ang numero sa pulong nga gi-provide ba. Okay. So meaning, So the words, dapat supposed to be word siya, tapos unsa to siya i-number. Okay. So ihatag ang numero sa pulong nga something ana ba? gi-provide. No, ana kung sa English pa gi-provide o gisulat ana. Sus no be. Answer naman dito sa kung anak ang iyahang assignment. So ako wala ko naka-grasp, nalisod kog analyze ba. Nanawag pagid ko sa kong kauban sa work ba na kanang unsaon ni pag-answer. Oo. Pagkaugma niya na akong anak, ma, 0 baya ko. At least ni-express siya. Oo. Ni ana baya siya o na, maoy, dili na ko magpatudlo sa ibog assignment. Para nga na ba, so at least na-express niya to nga 0, gid siya. Mali, gid to daw mo sus kay. Dito lang ako na-realize na kadto di ay gipakita niya na assignment, mauna dito yung answer. Oh. Na supposed to be perfect na siya Siya adto to. kay gibasa na day niya daan dito pa lang sa blackboard na kanang mo ni siya ang katong pulong, no? Then mo niya ang answer. Nalipay sad ko niya, ano ko, great job, doctor. Kay at least naging honest po siya and wala siya naulaw. Yes. Pero kana lang, kay, sa iyahamang kong notebook, sa assignment notebook, kadto lang ang 9-0. Medyo na-hurt. At nalipay sad ko in some ways ba, although ironic, no? 0, pero nalipay ko. Nalingaw ko sa kong anak actually. Nakana, imus nang i-appreciate for the job well done, miskan pa og 0. Na, congratulations. Uy, kay mas nakabalo, manday ka kaysa ako. Sorry na, ako lang ba? Na, wala lang niya na realize na i-appreciate ko ni mama. Yes. So, hangtod na na-achieve na niya hangtod ma-achieve nila ang success in life. Yeah. Na, so dapat self-actualization, ma'am. Yeah, anak. Mugawas na ilang mga potential ba? Yes. At the end of the day, confident na sila to handle things. Yep. Ato ang i-provide nga to sa to ang mga anak, no, isip mga ginikanan. Kay mo man dyan nato ang role jud. Kita jud ang mo model. So sa kabahin ni Novi, isip young man. Young blood. Siguro, ma'am, I wanna go to, it's important that you know yourself. Kaning self-awareness yun, Yes. di ba? All these needs that was being mentioned in the theory of the kaning self-motivation, Maslow, yeah. kaning human motivation, kaning Maslow's hierarchy of needs. Well, we will directly desire to have it on the peak. That we need to be self-aware. Diba? You know your values, you know yourself, you know the things that matter to you. So, to those people right now who are listening to us, it's very important that you have time to reflect and realize, you know, am I in this stage right now? Yes. Diba? What are the things that can amplify yourself? Evaluate sa itong mga suking tikpaminaw ka rin, evaluate na itong sarili kung asa na ta dito sa hierarchy of needs. Yes. Naka-move on na ba ta? Or ba si kutob sa lang ta sa security? Yup. O diya lang ta kutob? Diya lang ba? And lastly, when it comes to our adolescents, diba? And to anyone who is listening right now, it's very important that we will also address the needs of our, you know, kanang physical aspect of our needs. Yeah, kaning mga batanon nga kauban nato sa panimalay or kaning mga naminaw karon, because we in that level we need support, we need guidance. Yes, diba? guidance. Mana nga na mo to mga needs nga na mention. O kaning siguro ako lang yung i-emphasize kaning need of self-expression. Kana ma'am no? Kay nang lisod siya og kanang di ta aware kung unsa ang kahimtang karon. Kay lain mga take
Ako sa una siguro lahi akong take. Barang inana ba? Nga ma-express na ako, I know that I can handle myself that much. Pero karon kay because of many factors, social media, your friends has a different views, you can see a lot of movies, you can read a lot of books, and it affects to your values and to your point of view. Kani mga ideology ni mo ba? So sa mga bata karon, it's very important that they can express themselves and we can guide them. Ana, nga, you know, I understand you, ana, nga kanang acknowledge jud that acknowledge jud na naaka, no, you are part of my life, ana. And even kita, ma'am, it's very important also that we can express, ana, di ba? We can let go, ana, ano ba, let go of the things, di ba? No, wala man ron si Father Orly, no, wala kay mo parang help out sa pertaining to the spiritual aspect, and no spiritual aspect and this hierarchy of needs. Siguro kung mo agree ba si Father and everyone as well na para ma-achieve na to ning tanan, prayer is the number one thing that we're going to do. Ampo na tanan kita and musalig na kani siya tanan actually ma-achieve na to. Na given na ni siya o ato alang is unsaon na to siya pag-perform. And that's why ginatagaan tag abilidad. No, ana. So even ang anak gani sila una, ang tanang di pa ana ang Ginoo, di lang ko familiar sa verse, pero ang tanan kuno natong panginahanglan na ana diri sa kalibutan. Even tambal, di ba sa unang panahon, unsa na kaning mga dahon-dahon. Painomon ka atong wakasabot nga asa to gikan nga mga tanom, mga lagot mo na pagkaon na aradri sa palibot. Free ang air. Free tanan na to nga makuha, ma-obtain. Nanarag yung tanan diri sa kalibutan. Ang kita is unsaon na to siya tanan pag-care. And we will not forget that God will provide all these needs. God will provide. So, mo gyud na siya. Dira, kani mga theories lang man no? Nga itong gina-discuss, mga process when it comes to looking onto how we can get the self-actualization. Pero at the end of the day, that's why it's very important that you are self-aware. Kabaw ka nga unsa imuhang ginatuuhan, unsa imuhang beliefs, nasa imong kaugalingon. You have that power because God loves you so much. You have the power to make decisions and live your life siguro to ang the cherry, fullest. no, ang cherry sa 5 hierarchy of needs. Ang cherry niya po sa ice cream pa. Is mo to ang God, mo to si God. Siya jud above all. Wala na ilain. So mo na kanang gikan sa tong mga kalibutan hong panginahanglan hangtod sa tuang pagpasalamat o pagdangop gyud sa iyaha. Pasalamat jud sa matag adlaw na na-surpass na to ang mga challenges and trials. True. Kana dako kay na nga dako kay na nga achievement. All right. So daghan tag mga realizations, okay? And then happy na tamhuman sa ato ang segment, ma'am, okay? So lastly, I would like to read some of the last comments that we have here in our Facebook. Kang Ma'am Aida Fernandez Boyles. Here is listening from Deca Homes, Kabantian. Ganahan kaayo kung maminaw ani nga segment. Ma'am, paminaw gyud sa mga nanapod misunod si Mana. Pero kada adlaw ni naanay 9 p.m. to 11. Okay? So daghan dira ang atong makutlo. Mga pagtulunan. Pwede sila mo take part actually mo comment o pwede po nila ni i-share. And they can ask questions, di ba? Pwede sa mangutana. Mutubag po to ang atong uban ng mga listeners. Lang diba? Share lang ta. And kani bitaw napansin nimo nga basig ang pagtuo sa tanan nga ang kwarta, money is a great motivator. Pero kaya siya mo na pinakaubos gani siya nasya sa pinakaubos because that's the least na to ang murag although panginahanglan jud siya pero dili na to siya himuon na murag mao na gyud ang atong motivation kay gining di ba na ginaingon nga sa ito money can change personality. Di ba malahi imong personality kung naana sa imuha tanan ang imuhang physical needs. Na ma-change imuha,
Murag, ay, kaya naman ako. Ana. So, it is a collaborative effort po. When you wanted to motivate people, dili lang man na kay ikaw ray mo motivate sa imong sarili. Nagyud tong tanan. It is a collaborative effort to motivate each other. Yeah, all right. Kanang tap one's shoulder. Diba? Then, daghan pa kay tag ma'am no kanang gusto pa nga i-discuss gani nga mga sharings and all of that. Pero nakulang lang kita sa oras no. Yes, Daghan pa kay tag ipadayon pa nato ni sa mga adlaw na pod. All right, so last comment ato basahon kay Ma'am Lucelle Gloria Mordeno, maayong gabi sa tanan. Okay, thank you very much for listening. And to all our listeners, to all who listen to us in our Facebook page, diri sa radio, daghan kayong salamat to. Hopefully, daghan mog mga nakutlo pod sa mo ang discussion this evening. Yes. Okay, and daghan patag mga pagtulunan pa nga makuha pa in our next nga mga episodes. Okay, and looking forward on that. Okay, Father Orly, we miss you here. Ma'am Annie, thank you very much for again giving us a chance to sit down in this segment. Daghan kay, it's really an honor. And si Ma'am Maricel yes, po si Ma'am Mary po. Oo. Na wala po siya, na busy siya kay nag-vocation promoter siya dito sa Assumption College. Oh, wow. Okay, hi Ma'am Marie. Hi, Ma'am Marie. See you next week. Alrighty, so mga ka-spirit, thank you very much for being with us for 2 hours nga pagpaminaw, pag-impart diri sa atuang segment. So, sa ngalan ni Ma'am Annie Libres, ako si Novi Ramos, kauban ako si Gracial Ferrando. Alrighty, daghang salamat kaninyo and good evening everyone. God bless you. Og Dalaygon ang Dios. Dalaygon ang Dios. Okay, thank you very much. And kini ang programang Dangupanan. Inyong nabati ang programang Dangupanan. Hinaot nga nakahatag kami og mga katin-awan, kahayag ug inspirasyon sa imong panghuna-huna. Hangtod sa sunod higayon, maayo ug malinawang gabi kaniyong tanan. Atong pasalamatan ang atong mission partner ni ining programang Dangupanan, Rolly and Tess Acuña.